Wala na nakagawas nga buhi ang usa ka lalaki human gi-rescue niya ang nakuyapan nga nagkalot og yuta sa likod sa ilang balay sa Barangay Pangyan sa Davao City. Ang maong nagkalot nakasimhot matud pa og dili maayong baho nga mialis ngaw sa ilalom sa kinalot nga bangag. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nahikot pa sa tagbalay ang trabahante nga nakuyapan sulod mismo sa gikalot nga kining yuta. Apan pagsaka nauna ang trabahante og kining angat og nakagawas og nahibilin ang mismong tagbalay sa sulod apan nahimong palisuray ang pagkuha kaniya. Nagpahimo matud pa sila og kining pagkalot sa yuta o kining ginatawag nga drilling aron nga duna sila supply sa tubig sanglit sa karon nagagad matud pa sila sa supply gikan sa tubig sa sapa. Gilayong gilusad sa otoridad ang rescue operation sa natrap nga tao sulod sa kinalot nga yuta sa Purok 6B Sitio Asang sa Barangay Pangyan sa Kalinan District, Davao City, Lunas sa hapon. Ana matud pa sa 27 feet ang gilawmon sa kinalot nga yuta. Apan una ang hitabo, nakadungog matud pa ang tagbalay nga nagpakitabang ang mga nagtrabaho og drilling sa likod sa ilang balay human nakuyapan matud pa ang usa kanila samtang naasulod sa kinalot nga bangag. Busa, gilayon nga gitawag sa asawa nga si Michelle ang iyang bana nga si Relly Semblante, 41 anyos, nga padulong na unta mo trabaho sa kasikbit nga crusher. Sumala ni Michelle, nagpadrill sila aron unta makaangko na sila og kaugalingong supply sa tubig nga magamit sa ilang babuyan. Pag abot niya diya, nakita niyang tao dito nga wala na malay. Gani siya, ako na lay sulod kay ako'y gamay. Siya man siya gamay. Malampusong nagawas ang lawas sa trabahanteng nakuyapan. Human nahikot pa kini ni Relly og nabira sa mga kaubanan padulong sa taas. Apan nabilin ang lawas ni Relly sa kinalot nga bangag. Gisulayan pa og rescue si Relly sa mga kabanay. Una pa man niabot ang mga otoridad. Apan wala matud pa makaya ang kabaho nga mialis ngaw sa sulod sa bangag. Pag abot ni sa ilalim, dili daw masabtan ang kabaho sa sulod nga wa siya kasabot nga markutkuton, labad yang ulo di siya kakita. Paggahuas niya nakuyapan siya. Ako na pong igsuon nga muriski unta sa iyaha nya. Wa pud kaabot sa tunga-tunga. Nakuyapan pud siya. Subo pa malandungon, patay na diyang nasaka ang lawas ni Relly. Wala pa matumbok sa mga otoridad kung unsa og asa nagikan ang dili maayong baho nga maoy nakapalipong sa mga biktima. Hinoon sumala sa asawa sa namatayng biktima. Namatyan jud mi diag baboy. Nya ginalubong lang jud niya sa ikuan, sa luyuan ng diri dapit. Ginalubong lang jud niya. Nya kana mga inom lang sa baboy, yan ang ilubong. Naulian ramatod pa ang nakuyapan nga trabahante, lakip ang mga kabanay nga nag-rescue. Samtang gipahilo na ang patayng lawas sa biktima. Sara, sumala sa asawa sa namatayng tagbalay nga human sa insidente wala na sa nakahinabi pa, wala sa komunikasyon ni adtong gihang mga trabahante sang taga Panabo City, Davao del Norte matud pa sila. Uga sa karon ang kahimtang dito sa ilang lugar sa likod sa ilang balay gitabunan una katong gikalot nila nga bangag. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.